For today's video mga kaat, aritas akan kini lang giingon nga na ay langob. May langob din sa mga kaat. Ari ato yung atong arikon. Ano na to, og nabagay nood nga langob ba. Ara. Kanang nay pangpang ako ka. Dia tepita. Dia tepita ra. Tanahon mga kaat. So, tingnan kung nabagay siya langob, nabagay tayo makita nga langob di atapita na ka na yung pangpanga makita kiri ada na pangpanga makita ka na ito na noon yung makita ato makita medyo may pagkatangason. Mo ni palibot nga ni. Unsa ning naong nga. Op, tara. Daghan sa nig nga lobby dire market. Napita. Magamping lang ta kay bisig na bitin. Dili ba ni country market, dili ba ni permit ta ako nog tower. Aray. Nagham kumpitin ri dapita. Dala pita kana kini. Na kini. Anak tada anak. Nay kon ha. Langob dra. Ini tengah ke. Tan ata go bay bitin. Nanya bitin. Ano na to makyat og nabigay langob kay ngos na ako ni langob puno diha sukad don cukok anha to ari tangason mo ni dre daan ba ito daghang kahoy pero ara ang ubos alaw mo ng ubos. Alam na ubos ng kat. Subo siguro kaya na may iwan sa adlaw sila. Ang hayag sa adlaw ba. Ara, baga kayong lubay. Daghang kayong lubay magat da sa ubos. Lawam na siya. Arita lahos sa dre. Ang tanaw nog na bagyo tayo makita ng kan. Langob. So tamakiat. Para sa exploron kay hindi na madaan ni kadyen re kit sobrang makatangason niya way daan kurang sa na ano ko dad-alay katangas ni kadyen ano ay sambag rin market ay bunga sambag pero way bunga. Lahos ta. Ingas lang matatanan ko na dire. Tanan ko na dire. Mo kanang kay mata akar ida pita. Dire. Ana. Na ko na ilangob ida pita. Ana. Ala da sayra. Ito ni katangas kon jud mga kat. Kada ilos na ni. Bantang singit Hapit na abot na gat suwong adlaw dawalan lang ta dama kaya wala kitang lahos mga kayat kaya naiputiukan mga kayat naiputiukan
Balay sa Patiukan mga kaat. Mga balay sa Patiukan. Maklaro na nyo mga kaat. Balay sa Patiukan. Daghan kay mga usa ka sa kumbag nga kanang sudlanan sa humay nga tag 5 kilo. Nga na ilang kitaghan nun. Nakaraw kay kong kamot kuyawan ko. Kung ganang gi paningkamutan makaduol ko para makita niya ba.